Maayong hapon. Magtiayon ma, o magtiayon. Ayun. Mga lalaki. O kani nga tong mga bana ba? Kani nga mga bana may mong una ba nga. Kung Makasala sa yan. nga di man sila perfect, nagyo bisyo. Bisyo. Palahubog, sugarol, himabayi, ano ba? No? So atong pilian ani ug asay imo ahay mabili kinahanglan nga nga bisyo. imog yung lutsan nga kanang iyang bisyo imog na siyang mahandol nga imog yung masitol down ang iyang problema niya ba itaan na magpamaagi sa ulit siya andili mahimong gubot O ako sugarol siya makabana og sugarol. Murag og mingon nga Pwede, narabay ko dito, sabong, kaya ko kwarta di, kaya mukuhan ko, mapusta. manari pagkakapilisik Murag di ko ganahan lang yun ang manari, pero hatagan na lang siguro kwarta, sige, kana lang ha. Budget. Budget ton. Budget ton. Nga, o kana raha kay, para mis bugas, para sa eskwela, kana, sige, ato to si mong bisyo. Ano ra, kung mapildi na, wala na. Dili na, mabalik nga, napildi ko. Wala, budget na. So Kinahanglan, control. Para nga kanang dili pud siya malulong. Di ba? Wala rin Kada sa niya. meron pa ibang asawa Daghan siguro kwarta. o kalagi para nalanggod Para nga kamon duha, Kamon dili duha, o gyud dili- dili gyud oo. magkuan. Di mo mag-away. away lagi dagan yaksip Kung mapili ang bana, ang asawa kadaog man. Mabawi ra. Kaya ang asawa pusta dito sa pikas manok, ang bana sa pikas. sakto mo baya kay kung dili pud nimo na sa ligutan mo magyapon kaya naman ang bisyo gud Pero magkasinab Mas maayo gid siguro ang palahubog no kaysa sugarol kay ang palahubog di nimo taga kwarta, di man kainom. makainom gihapon og naay kuan ay mga amigo nga nay kwarta mo inom man to bisan pag kwarta yay kayo ka. hala ka kay mangutang man ali ug di na mo tagaan ngutang nagtindahan na dako ang bayron mo sa tindahan Mas maayo pag siguro ang sugarol kay inig makadaog siya makakwartaan ko. sakto jud may mayo ni mas mayo ng bana yung bana sugarol matay no ay mas mayo matay ug kung bana po do palakiro Kaya kay ka. ha makapahulay ko Di ka mas nga. Hindi ko mas yan. May schedule. Yung kuya mo na pag di na muli. Ganahan sa salay putay. Patay. Murag di maayo. Mas maayo ra gyud ang sugarol. Di Sugar lang maayo. wala lain. Kaning palakiro si. Sugarol lagi siya, dili siya sugarol nga himabayi, hindi siya sugarol nga palainom. Kay kung himabay, magudsik. Third party. Nay puro hanoy, mabiyaan ka. Daw biglabuan kas performance atong iahang Ang lala. palahubog ra pwede ra man palitan na ako sa balay ng inom, di siya kalakaw. Di siya kitag lain dito kuan. Kuwan mo. Di ka kita hubag. Anya mapalahubog lang ka. Or siyara. Siya ra atubangan na ako sa istorya. Di no, malingaw pa ka sa inom li. Nya ug manghimabay siya. Lipaton ra man ko. Lipaton ra ba? Alak ka di gid maayo. Nya mabilin pa nimo. Do dili ra ba na maayo mohatag ng himabay kay ngano? Ma-divert niya atensyon adto na ihatag ang kwarta sa Okay. kabit. Ang kabit palitan Oh, niya. maayo man na kay mo grind na. May ka nang labing Palitan niya labuan ka. Mercedes Benz niya ikaw bike. O dili yung ka mapalo siyang Lucian. Mayakan yun. Ikaw asawa ayaw gyud palo siyang Lucian. Halak ka. Og ang imong bana ingon anak nga Mabay. bisyo. Kinahanglan guwapa ka pero may humot. Nya kay ang sugarol po daghan man kuan dito sa kuan. Manang mga babae di yan mapalo siyang Lucian. Kaya aron dili matinta ka. Anya kanang imong palainom. Wala day babae nga mainom, nga mamugo pa kay short. Napo lagi pero kuyugan lang siguro no. Kuyog lang tag inom. Ang di yung kakuyog siya. Murag ako luoy do. Luoy do ang kanang himabay ang bana no. Uy, makuyog day ka. Uy, day gihapon. Ha? Kuyog. Nak, yung sekreto na di man ang istorya ng kanang bisyo ng laking himabayi. Dili na istorya din naman ang asawa oy. Dagkan ka palusot. Sa karon ay mag-overtime paggang. Muli ka karon sa manahuna, dili ka muli di na pa may extension ng overtime. Dili di maayo dai nun ngitag lusot oy. Dili maayo ang himabayi. Pero ang sugarol, pwede mo kuyog ang asawa. Oh, pwede. Oo. O pwede pa mo apil og sugal.
Oh, sa puti man ba? Uy, Di ba dagkagrasong. enjoy ba mo duha? Oh, enjoy pa. Kung Daw, mapildi kay- mong duha, Hmm. why away kay kamo maduha. Sos, Oh. kanang himabay. May mana, dong, asa rin kalakaw, kuyog ko. Sa diya lang ka ka na Babilin mo ito ka kanunay. Ilhan mo ito nang mailhan. Kuyog jud ka. Kuyugan, ang sulbad, kuyugan yun siya. Di mo uban. Okay, ang Kuya, palahubog. pra na, Ang ano? palahubog mo ato sa inuman niya. Kabuya po ba? Oh. Kadaog ang imong bana sa garol. Pati siya ko, bingka. Oh. Limay kaya pati naghanang dala. Bumintahan ng imuha, kay manok raman hiyod-hiyuron. Kuya, huwag ang tao na may hiyuron. Manang mo Murag dili kuyog. siya. Manang mo kuyog yun. Ang kanin siguro kanang mga sugaron. Sabto na lang yun. Napid ka kay sugaron no. Ang asawa makasapat ra gid nila no. Okay, dili lagi siya matter nga bayi. Dili gid siya kuan kay. Matiman pa sa mga manok. Oh, Pero timan nindot pa. mong, oh, mas Uy, maayo libre sa- pa kag sudan si. Kay kung mapildi siya, dagang hiniktan, katong hitan mo timo adubo. Ayaw lang to. Daw, Bi. Kaigo sa kuan. Og himabayi. O matay, rimitan sana dili naman magtarong gud og hatag og kwarta. Dili po na matarong og guli. Kinahanglan remit yun sakto Oo. kanang sakto yun. Daoy dili magsalimuang na muna kay mahimong gigkay mo karinyo to imong. Pareha ba gyapon sa Hmm. palahubog nga dili man na mo remit og karong kay wa na to ana to sa kuan. Bro, at least dili siya ingon nga murag masacrifice ba nga magkabulag mong kamo Na mga ayon ang ano ba? mga kuan siguro kanang mga maayo na bitaw sila sa kanang ganong naaman jud uban nga di mo lagi magkabulag. Okay, yun uyunan man to nila kay kanang sugal mo yun uyunan ra nila malingaw kay dako kuan nga kadaog oh. Ang inom pod mundang ra nag-inom mo nanay bation sa lawas kabaan. Mundang ra na sa bisyo. Daw big ka nang himabaye di na kuy maburos ang iyang Mabiyan. girl lalo-lalo. Mabiyaan Mabiyaan man ka. Ug moingon tong tagapikas nga tagabayinan ug dili mo tipunan ang akong anak. Pantay lang ako ipabarang ta ka. Na Ano na na lang mo ni imong bana. Kung makatunong kag himambay, pabalunan nimo dagang kondom. Kana murag dili uy ipabasik to mi ako. Uy, karoy putlo na lang to yang ko siya makabreed dito kay daghan siya suon sa gawas. O palakiro dia dagang isuon sa gawas. Siya ang anak dito priyagnaw, di jud maayo gyud. Murag babinta mas musugot pa ko sugarol siguro si. Basta di lang himabayi. Di lang himabaye kay ngano. Magampong ko Lord bitaw kadaog ko mo. Lord, itag sertiyon tostong itsron kay karon makalitson manok mi. Dili mo ampo nga Lord. Di pareha si mabayi. Kinsa ka kalooy ni Di pareha. sugan. Di pareha ning mabayi. Asan man uy tulog duha na magkasimana wala na kauli. Sa ni tulo na kaadlaw ka uli asa da ini. Ingon nag-overtime. Uy dong asa mo ba? Ayun next day na mo overtime diring kuana nya. Lain ba overtime man di. Jud. Hagal na kayo dagway ang Oh. asawa kay magsikabila kay makauli ang Wa bana. kauli ang bana kay lain gihulupan. Hisamot yun nga biyaan sa bana. Mao gani. Manang dili yun magpalo si ang los yang bahala Lord. Nagatumbo. Kinanglan pagpalakiro ang kuan, mga dasis magpagwapa jud mo. Bantay sarado ni commander. Ay no paita. Asa na ka to? Murag isulan ko. Nangnudnud ka snaw. O nang nodnod ka sa naong inya pag abot aron kay gritsor man naglubog din sa katri. Labyan naman ko. Lain magilubugan. Ayun di maayo dai. Lagi maayo yun. Ang Mas sugarol, maboto pa ko sa inom li. ang sugarol, at the end of the Partidahan day, man ako siya. Ikaw man sa sugar, wala ni sabong muli, bis balay. O mao gani. Nya aya hubog kayo tulog ang puna. O matulog ra pod. Dali ra mamatay pala hubog. Pero og babae iro, murag gubot oy. Gabot ay. Gabot ang Na, kabuyo. gubot siya do kay makaburos to dito. And ikaw po din na malambigit pa ka dili man maayo imong buot og bawaan nimo nga nangabitin muni lain na pigi kun dili gid Mao gyud. Murag madis Hmm. kuan man imo ang sa kalagot nimo na imong bulang ling ako malingaw gyud ko na si karon lang uday ka magrimit ha dako kag daog tan-aw ko sa manok ka kaning tambok-tambok ni adobo dong alido na mi kitag sudan dong tagadobo ko nganyang kaon no kato ni hinikta nimo da ano ko pa ng partidahe sa inom li si Charson may inom to partidahan ako uy kalingaw ko atel po ko dahil mo mangundang din ha palitan ta magbero ay di mangundang na milito ay karon last ra ning isa ka butilya lahi jud ang bahay di jud maayo Pero gimabay gani. Ay kuyog-kuyogan na lang yun sa sawa. mo'y sulbad Kuyugan. Dayon Kuyugan remit siya. yun. Kinahanglan remit Remit. sakto. oh Balag
mangita ka ahay imong kwartahon kuan Kapuyo sa ko babae na basta si- kay remit yun ka sa Kapuyo kuan. ko na nasigno, magsirap kag Wala. sunod-sunod kay di ka mo salig kay ngun ana siya, paita ko no. Ug ako na ay bahala ka diha mo tulog. Ako bahala mamabay ka diha, oy. Mo tulog ko diri, malaki pa dai ko. Ah, mao ba karon nang ikaw ray nagpalami. Malaki po ko. Wala ka di kong Mo pwede. na maguba yung pamilya. Balos ka. Mabalos ka. Pero hala na lang na siya, imong higigihon ako na imong lang mga anak. Sagdahan na lang. Sagdan na lang. Muli ra man gyud sa asawa. Muli ka po sa asawa niya, gisulod na, nagsakay na mila. Uli dito sa kabit. Pag uli ni mo ga wheelchair na. Oo, kay dili naman mo atiman nang ilantan ay mo bana. Di man na sila mo Dili atiman. man yun nang, Kinahanglan yun na ang may pagpili. lagi og mo, Asintado giga. mo kuan yun, may lagi og mo servisyo yun. Mga nang hungitan na, ilisan, liguan, Lagi no, uli mga na, ay isip. kawan mo siya kwarta mo mo, ihatod na sa inyo ha. Marami Nya na. ikaw, Mas kumporme pang willing ka nga dawaton. na. Ang naigingon. Sao na lang. Tao rarabata. Bisay luar ko Lord. Iya mo na lang kanina ko natin. Ito Lord dito. Matay na Gati marami. gini mo hampa. Mas makapasaylo, mas wala ra di ay. Wala ra di ang bisyo sa inom ug sa bulang. Diha ka Oo. diha ka i-test o kung sa gyud ka Oo. kaasawa, Mm. no? Kay- Kung sa nga kang asawa, Napakisamahan man ako siya, mahilig to bulang pod. Inom-inom po to. Napakisamahan man ako, pero babae mo di na ko madawat eh. Matay no niya, perti pag performance ni mo dito niya, naana po dahil gi-perform. Amat, hindi jud siya. Murag di ka idealistic, murag matibasan niyo. Ayaw ulit na rin, kaputlo no. Kunya kay wan kay maputol kay wan naman, di naman mahimo. Di naman mo ulit. Sa naman wheelchair. Sa Lagi no. ano nimo? Ate manono naman. Perting Dawatan malasa. mo nga, gihatod mo dito sa imong balay kay taga dito mo yun siya. Perting malasa yun. Muna yun, malas yun. Uli siya siyang mga anak o Sorte. siyang asawa. Sususa naman. ko na lang. Kay ikaw may original. Lagi no? Iyang gadong iyang gipuyo-puyoan kay kwarta ra gud bastang buhi kay may kwarta ni. Murag yung... May og kanang iyahag yung kanang pakamatyan na lang pud niya nga kani Oo, hindi lagi, oo. kwarta. Maningkamot na lang pud siya. Murag di. Para nila nga dili na lang yun niya pride na lang pud niya nga di lang yun iuli nimo. Sus paita. Murag di ra bagit lami at timanuning tao nga nay dako sa laod. Dako kay sa laod ni mo simo kay ra bagit bubuan mo ginit. No, lisod kayo no. Tao ra bagit Sila, ta. no? Sus sao na lang. Dong, at timanan niyo yung papa ninyo dong. Tao Iya na ang lang. mga anak nga nagtanong pud og ko. Katang og galagot kay ubos. Kuan gyud kanang mangkuan na lang gyud mas maayo na as maayong dala na lang maayong Murag- binuhatan. Murag ang kuan. ang kuan gyud ang sugarol ra gyud murag mapinangga sa mga anak sa asawa kay magkadaog. Dagang bingka. Kaning mga lalaki matambag na lang gitani nila. Hoy mga lalaki, collect niyo den silik ako. You know kayo gidin tayo mo pag collect nga minyo na. Kaya wag pala hubog sad ang mauli. Mayo. Dili mayo may Ang mong babaero palahubog dyan. po kay kadlawon na pud mo uli kay ini kahuwasan ra. Tulog lang Hubog. ito sa mga daplin. Oh. Okay ra na li basta dili lang gid siya magmaoy. Wala na problema. Kim uli ra nagbalaay. Oh. Awo, okay ra basta dili siya. Dili man siya kuan. Oh mulata mo tulog ra gud uli. Oh. Maulanan siya dito. Oo. Anya kay imo sa pangitaon kay lo ay mampor. Buhay pod. Pero muhatag, mo kuan na lang gyud niya. Kuan pero mo remit muhatag sa imo ang yang giinom. Iyan atong kuan mo remit sa imo. Dai kuaning kuan na dayo. Kuan na ko kuan dai. Okay ra kayo. Kaya matultol magpamilya gud. Oh, matultol. Wala ati manon sa asawa, nilisan, kaya nahubog, nagsuka, gihipos ang suka. Kanya Kaya ako- nirinit man, Oh. katawag yun siya. Yang imabay. Kaso ikaw na naghipos og suka ako pa akong suka ning stago na lang sa sinuka kay. Apel po ka. Dili apil ko naghipos og suka di. Mo gani. Yang hilad. Og himabay. Wa gi maayong taay gyud. Wala. Manang naglibog yun si Lolit. Kamo comment lang mo asay. Ahay, tayo. Isod po kapo yung si bantay. Oy, mapay magbantay kabo kaysa anong tawo. Led. Ah. Ato lang ko natong mga viewers nga asay kuan. Asay Ay, Basta Maayo, ako dili ko Ay, mas yun. ako balihon ako mga dasis. Ari na lang ko sumusugal og sumuhugog.
Mapil ko ginom, de mapil ko sugal, o de basi katsambari ko makadaog, mag-angay man puming way bugas, wait lang ta. Nalingaw sa ginom, lingaw po ko. Nalingaw sa sugal, lingaw ko. Dabe og lain sa malingaw. Di madawan. Di na mo uli. Ay, patay na niya. Kapag yung anak sa gawas, so, Comment lang mo. Are lang ko, boto ko niyong duha.